Naalay gusto i-share si God sa atong life. Gusto ni God na akay pagsalig sa iyaha. Faith. Ang faith, ibig sabihin na akay pagsalig sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung wala kay pagsalig kay God, dili kalihok ang Ginoo sa imong life. Siya ka-perform og milagro sa imong kinabuhi. Kung gusto ka nga mabago imong kinabuhi, kailangan magbaton ka og dako nga pagsalig sa Ginoo. Kay maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi. Sa atong life, mao ginay pinaka-importante ang imong faith kay God. Kay kung wala kay faith kay God, walay mahitabo sa imong life. Kailangan naa kay pagsalig kay God kay para makabuhat siya sa imuha og mga milagro. Kabalo kaon say milagro, kanang imposible buhaton sa tao, pero mahimo ni God. Kay milagroso siya. He is a miracle worker. Nga ana ang Ginoo nga atong amahan. Dili siya basta-basta. Kaya dili nato siya maliiton, no? Ay ang uban manggod maliiton ang Ginoo silang kinabuhi. Moingon sila nga ay dili ni kaya ni God. Ay sobra ka hirap ani basig dili ni niya makaya kay mura gani kag nagduha-duha og salig kay God. Mura kag nagduha-duha og salig. Maunang ang Ginoo, imong gigapos ang Ginoo sa imong hunahuna og kasing-kasing. Dili kalihok ang Ginoo sa imong life. Dili siya kabuhat ug dapat niya buhaton sa imong kinabuhi. Kanang mga dagkong butang para sa imong kinabuhi dili mahimo sa Ginoo. Kay tungod ikaw mismo wala kay pagsalig kay God. Dili siya kahimo og milagro sa imuha. Walay improvement imong kinabuhi. Dili ka muusad sa imong kinabuhi, magstay lang ka ana. Kay tungod ikaw mismo imong gigapos ang Ginoo sa imong kinabuhi. Di siya kalihok sa imuhang paggapos sa imong hunahuna og kasing-kasing. Dili niya ma-perform ang milagro sa imong kinabuhi. Kabalo ba kaon sa nature ni God sa atong life? Mubuhat siya milagro. Maunay pinaka the best nga ginabuhat ni God sa atong life. Yes, grabe siya mohimo og milagro. Kung kabalo lang ka ma-experience na nimo og naa kay dakong pagsalig kay God. Yes, wala kay nakita. Pero naa kay Ginoo nga dako gamhanan milagroso. Dili ka mag-base sa imong nakita. Kay wala na, di na tinuod. Kung nagduha-duha ka og salig ni God, magduha-duha pud ang Ginoo og trabaho. Kung buhaton ba nako ni sa kong anak o dili, kay murag kulang man. Kulang ang pagsalig niya sa kuha. So dili na lang niya buhaton kay murag duha-duha man gyud. So kailangan mo focus ka kay God nga kaya na niya sa imuha, nga kaya niya mo perform bisan unsa pa na nga problema. Bisan unsa pa na imong gikaharap nga problema karon, walay imposible sa Ginoo. Basta nakita niya nga deserving ka ana nga milagro. Di ta perfect nga iyang mga anak, pero ang kaluoy sa Ginoo grabe. Nag-overflow ang kaluoy ni God sa atong mga kinabuhi. Maunang mahimo gyud niya nga mo perform siya og milagro kay naluoy siya sa iyang anak. Yes, daghang kag sufferings nga nahitabo sa imong kinabuhi, pero kaya kaniya luwason ana nga mga pagsulay. Ana ang Ginoo. Maunang ayaw pagamaya ang Ginoo sa imong kinabuhi. Magnify the Lord in your life. Para makita nimo ang iyang gugma sa imuha, kung unsa siya ka mahigugmaon, kung unsa siya ka milagroso sa imong kinabuhi. Ing ana ang atong amahan. So dili nato baliwalaon ang Ginoo, no? Kay ilahi atong giatubang sa atong kinabuhi. Pero kaya nato na lutason kung naa kay Ginoo. Kung gikuyog nimo si God, kung imo siyang gibutang diha ana nga sitwasyon, nga Lord, ikaw na'y bahala ani. Kay wala ko'y mahimo kung wala ka, ana. Pero pag wala nimo giuban ang Ginoo, imo imuha lang, ay wala gyud, di gyud manumbaling ang Ginoo ana. Di pun mag-apil-apil ang Ginoo ug wala nimo siya gi-invite. Kailangan i-invite nimo ang Ginoo sa tanang sitwasyon, sa tanang problema, sa tanang kalipay. I-invite nimo ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga i-invite nimo siya ana nga sitwasyon nga kaya niya buhaton ang dapat niya buhaton. Kaya niya mo solve og problema. Yes, problem solver ang Ginoo. Dili nato siya maliiton sa tong life nga moingon ta nga dili ni kaya sa Ginoo, dili. Ayaw jud, please lang, maluoy ka sa imong kinabuhi, ayaw.
Kay ikaw ang luoy, dili ang Ginoo. Kay ang Ginoo naara ginaperminti sa tuwa, nagtan-aw, naghigugma. Kung gikinahanglan nimo siya, moduol gyud ang Ginoo. Kung gitawag nimo ang Ginoo, moduol siya nimo. Ingana ang Ginoo ka mahigugmaon sa imong kinabuhi.